Pait na akong sitwasyon karon, nakabana man ko taas kig dila. Kusog pa jud kay murag tila. Asa naman ni akong bana nga? Giminaw naman kay ko. Kanar! Kani akong bana ba? Asa na sa galinian to? Darling! Darling! Ay, mang kagikan! Ah, siyempre, pagkabata! Asa ka ba to? Ah, pagkasiguan! Ito, darling! Sapo pa kung unsa man imong short ha? Ah, purontong! Si Prontong! Puron, itong tong. Ano naman si Klaro ni mo eh? Laro ato, darling! Si Klaro! Abay, sinina ni mo! Murjo! Duray mo? Eh, ana, darling. Drive, di ba? Angkas. Wala mo naman Pokemon? Ay, pag-ano, nagkabit. May darling! Ah, kasi ka magyaw-yaw, ha? Naman mo ko magyaw-yaw? Nagsakot ako ni mo dugay ka na ni. Ay, ah, darling, kay... Naglibo ko, darling, sa mga balita sa sunahan, darling. Saan mo nabalitaan Sa eh? Maslog Danau ba? Ah. Naman din mga balita, darling. O saan mo nakabalita? Good news, bad news? Good news sila, darling. Good news? Oo. Sige daw? Paminawag, my darling. Ah. Dakong balita. Dakong balita. Oo. Duha ka truck ni karga nagabangga. Kaluoy sa Dios way nangaangol kay mga driver nangamatay na. Klaro ni mo ay! Balita! Ito, darling. Patay ni mga darling. Lain balita, darling. Balita na. Ah, gamay balita. Gamay balita. Usa ka pusti na tumba. Ganun. Kay gikapoy nagbarog. Grabe to, darling. Ay, lain na na! Ay, ay, no. O saan naman? Eh, panawagan man eh. Panawagan. Oo. Kaginsa man. Pag kinsa ka kung nakailan ni Buyak Stibon? Buyak Stebon? Oo. Oh. Nihangi ang patay lawas nga dili pa kun ipalubong kay matin pag seminar. Ang nanawagan ang namatay Buyak. Ba't klaro ang imong balita? Dahil kay lahi lang, pe! Ay, na pa darling ay. Unsa man? Day, nanay. Ay, ganda! Indot na! Nay? Abi ni mo, Nay? Ate, ako na ba, nanay? Kung maligo ko, jirjiron ko. Kung manglaba ko, jirjiron ko. Kung mukaon ko, jirjiron ko. Unya? Hindi lang ko gutom na yan, kay jirjir na po ko. Kung magbata ni mo, darling, oy! Wa ko ganahin ang mga balita, darling. Wa ka ganahin, oh. Wa ka ganahin ang mga balita. Kantahan, tika! Balik ang kanta. Ah, siyempre! Champion is tawag ng tanggalan! Ay. Champion ka sa tawag ng tanggalan. Unya ka na mo kanta ka maganahan ka Oh, ko. kantahan di ka para ni Nemo sa ato mga bisita karong gabi una. Sige, kantahe ko, darling, ka ng kiligon ko, ha? Oh. Go. Minaw darling ha. Where do I begin? Tayo sa kanding gagmay pero lingin. Sa iro dagko pero baho. Ay sa tao baho makaupa. Ay, na nga kanta, darling. Ay, ka nang papakilig ba? Kilig! Ka nang love song. Love song! Ah. Happy love song, darling! Unsa man? Ano nga, mga mga darling ha? Ah. Lulubog nilutaw ang tubol sa nananaw kay maanod man sa ihi sa kaba. Ano na nga kanta, darling? Ay, Pakilig mo, darling! ano lang, Jollibee? Jolly! Ah. Jollibee o Chowking? Ano, Jolly, baka nang, ka naging disco-disco. Ah, Diyos ko! Oh. Kano, kano, kano. Lami siya may hana. Lami siya may hana, bungi. Lami siya may hana. Lami siya may hana, biwi. Ay, Jollibee, hinaway mo na! Nabi kanta, guba ang dughan. Guba. Guba ko ni siya. Ah, broken hearted ka? Oo. Na ako din, broken hearted ka? Broken hearted, oy. Sige, kanta ka na. Guba ka ng broken hearted. Ang heart ang nangguha ko na siya mo ni dughang guba. Ah, nakapaminawa. Ah. Guba ang dughan ko. Ay, kanindot at tingog. Lapos buko. Natay sa atay, dayo kamatay, tungod sa tanduay. Finally, nang laba mo panty, igbali dunay tae. Tae ay! Ay, ano sige magyaw-yaw ha? Bago ano mo ay? Ano sige magyaw-yaw? Kaya di ba ko magsige kyaw-yaw, darling? Murag feel lang ko, darling. Mapdos na ko. Ha? Mag-plus ka? Yes! Yes! Sino na mag-plus ka? Oh, ano nalipay man ka? Ang adi ka, malipay ka ako, may kayamahan ani. Ha? Eh, ikaw. Kay magdaro na, mag-exure, tubag, oy. Tinuod lagi na. Dili ka nang nalipay man sa ko, darling. Ay, yes! Ay, Pero ang sama ta, darling, og, Ah. og mga anak ko, dili maliwat nimo. Ano? Ano di magliwat ako, mag-Georgia na magabi eh. Ikaw lagi, pero maadlok ko, darling, oy. Ay, sa ato pa nagpasungka, bigaglain. Wala, oy! Sa pasungka mo na, ari na nini mo. Pantamita kaglain na, darling. Ako pa lang mo, darling, no? Oo. Ah, pakuha sa dito ka. Ah, sakto, kay niingon mo sibuyas siya. Mamukot pa ko nun, may. Mamukot mo? Oo, kay tao maron. Oh, sige. Unya, darling, inigbalik na mo kinahanglan tato na ta, ha? Ah, oo, nga. Daghanag kuha, ha? Naghakuha. Oo. Hasta ba to na doon? Sige, dali. Kuha naman siya, klaro, ano na akong bana. Ay, pait kayo. Ay, pagkakapoy akong bana. Wa siya, klaro. Galapadura akong ulo itong tuhana. Ay, hi, darling. Ay, darling. Kagwapo niyo, darling. Ay. Gabaan ra ka. Namugal-bugal sa ito, ay kwarta. Dilo-dilo na. Igo, tumbling ka sa mundo. Ayaw, iibigin mo. Tinuod na, darling. Ay, mama, tanaw ko ng naila ka ng gwapo. Karon na ka niingon ako gwapo. Imposible ka na nitabo iyok sa Nakasan na day ka, darling. Kanusa man ko nimo giagi pagpangga. Ang grabe pagsakripisyo nako pagpanguyab nako nimo. Kinsa man ka ka? Nakainom na ka nang harana ko niyong balay. Oo niya? Nagkanta-kanta taon ko dito. Pag ablin mo ospital, gitsahan ko mo buwak, ospital ko. Ang hospital man ka? Iapil man mong kaang. Grabe sa kay ka, oy. Oh, ano naman sad? Niingon ka, manuri tas danaw. Sa Danao? Di, liluan. Nagtaytoyo ko sa plaza sa Danao. Usa ko kasmana duwa ka mo tunga. Kaya lang ang shoot, ikalipang nga man ko. Grabe yan tayo ha. Kaba ko na magkaigit-igit lalim ba? Nananaw tag si Misa Ayala. Sa Ayala? Adili. Sibmor. Ay, sinihan Sibmor. Kabalo ba ka kung sa initabo sa sinihan? Noon sa mga ka shoot. Naiusa ka tao dito natagak, talang tao nakatawa, ako rin ka ako katawa. Ano ang mga nakatawa shoot? Ako mo gusto natagak. Luya ko din mo. Tungkol kay na napagugman mo. What kind of relation of this? You know what? Ang paghuwat. My friend, get out of my life. Masakit ka naman ang anak ko, ano shoot? This is enough. Because I don't love you anymore. Ah, tera? Pagkahuman sa mga nga eh, magiko ang akong pagababay? Nakuha na! Huwag na tang-tang na, gitaga na giro! Pera. Bakit nakalimot ka, shoot? Eh, mo ko ipatatuan gabi eh. Naduwa na tong it! Ay, huwag tong is nga priting nakatuwan-tuwan. Hayang-hayang? Magbuot lang sa stepping. Asa na kita doon tong it, katiba ka muang nga ka. Ano kasi gusto ni mo kang mula ka? Oh, tinuod na, natintalong ko kay because I'm falling in love with you. In love naman sa kanin mo, shoot. Ay, kung totoo kay inana. Mukuro ka kung ito. Asa na napitan ni Kurong, shoot? Ay, okay, makaihin. Pislito na to? Lula, binggit doon. Bitaw, kani atong relasyon, ba, bawal ba ni? Pero wa kay bugad nga rason gud, may pauli lang kus kung kasado bi ako. Minyo kunda ko. Bawal niya itong relasyon. Sa nas Ginoo. Tira, karon pa kami yung nagsaka? Oh. Kaya makuha na siya, tuminyo ka. O dawat ko nga usa lang ang kabit ni mo. Pero na naapod. Nasa sa ko kamabay, nga na-in-love ni mo. Inlap-inlap pag inatay. Ay! Pasali ka kayo, nakadawat kong 13 man ko. Sa pagpapanda kong yapas? Ano dili? Kanay mo kilay, 30 mil lang. Bubo ka. Hoy, inala na mo gasto jud ka sa babae. Hindi ko mabiya ka na ko. Tinuod man na, pero wa kay bugat nga rason. Dili pwede nga, dili ko mauli. Paninawasat lang di ko siya. Kasi hindi mo lang mabuha yung bagon. Di na buha. Tara na. Nahuhay na. Kaya tatong ibuhat gabi, isyon ka nagkatuwad, ha? Oh. Nagbunga na ba yan, sure? Sumaya! Dami! Tutuan! Bunga niya! Ang cake naman taon. Naunsa ka! Tos. Ang nindot eh! Kulay na naman ta! Usa ka gabi eh. Ano pa na sa ihi? Eh, kinati ka bang ka na ni? Pero tinuod na nga, bunga na na, ay kagol. Pinangga tamang ka. Usap mo ito kagabi eh. Usa ka kung ano to? Puna na ito, iskasmana. Shoot! Kanang ni-request niya itong anak, shoot. Nana diha. Ano na request? Ano? Kung sa ingos bata. Ano siya nga? Ma, ug maabot kini si Papa ba? Ingnahan nga kiss. Usap mo kagabi, nanubo. Kaya di ka mo kiss ani? Hula. Chula. Ingos bata. Sugos bata. Lao ni. Hapon mo na. Is! Kiss! Mo ingos bata. Sugo lagi ni sa bata. Shoot. Tumana na. Ikaw dali, boss, B. Ikaw chula na. Hambol hambol. Kiss mo! Patay ng bata. Patay ng bata. Mga patay. Ako pinag-ipromote ang mga yun. Kaya ko magkita ta karon. Oh, anin lang. Ay, kagol. Mataw ng bata nga. Barugan ko na. Sure ka? Anong bata ko eh, nataya ka na. Shoot? Tarong-tarong nga ba ako shoot ha? Ilan yan? Sige na nga lang ang dagboy ng murag unggoy. Grabe, kaya punta ka. Malingaw rin ang unggoy. Paano yung mga gorilla? Muli ko sa balay. Buwagan ako asawa. Kay mao ni gipangitan ko tinuod 20 minutes ako sa asawa ko may kahatag na. Bakit nagibuhat na ko ang tanan shoot? Bahalag imo kong gipalatuan, makahatag lang si mo gusto. Laino sa namo tanang nagtuwan. Nagtuig swamp. Muli ko balay! Pinagbahali ni mo yan! Buhat ko! Uli na! Diyan na nga! Wala ta ko kay may nagbalik ko magminyo ta. Shot! Oh. Una ka mula ka ba? Pag-isa ko, Ben. Ay, magtanaw, oy! Aroy! Pero uno, bago mo ng babar. Muli ko. I love you. Muli ka! Nako, nako! Ay, kapait lang ako sa sitwasyon ko rin eh. Nakaman ako kapiki. Nakakabit pa dyan ko puti kapiki ha. Magawag taong isyot, no? Ito, gano'n siyang pamagdos ka tuloy ay. Panik na ako ng isyot! Napay pangit sa tiglaguma! Napay dagwag ulit lang! Kanila laging mga kabita man, ikaw mo batang itabogan sa tumbana. Ay, luya sa sobogan tuwag ya. Ah, ba't yung mamagdos ako? Ano nga lang? Apaso na ko sa isyot. Liliw na kong tinungod ba siyang abuwagan niya yung asawa. Kaya kung di ka abuwagan, putlan ka tugliw to ka na! At tuon ko sa isyot. Wapo rin baka ko ani, no? Kanang gusto mo ko abot sa akong bana na si Ishot ba? Kay mga ani, igmo na siya nga, darling. Igana na ko. Yes, darling. Kay gusto ko nga ka-feel si Ishot nga ako ra gyud ang babae nga para iya. Sus! Imingaw na dyan ko sa akong darling. Mga, pila na ba ito kaadlaw ay uli-uli akong darling, ay? O baka siya mingawa siyang asawa? Kita mong ishot? Kita mo? Pero asa ka si ishot? Gimingaw na ko niya kay tagagabira ba? Kay kondisyon kay siya. Kondisyon kay si ishot. Nindot kaayo siya. Kay, kanang, mayo kay siya ba? Pero, asa ka akong katabang, eh? Dragsoy! Saan? Pwede na kutbi! Nalipang pa ko lang buyaks! Way karos buyaks, wa man musulti lang CR, way agas! Ay, di ako'y ticket series. Asa na sa kagikan? Kabaw ko, asa, gikan no? Ay, isa, isa! Ah! Ah! Kabaw ko, asa na sa kagikan? Imo na sa tong giplansya ang mga bulingon na to. Labutbuot mga, nalibulingong plansyahon! Ikaw ba? Ha? Asa man sa akong darling? Kisa na nga sa mong darling. Ichot. Magiahak, kagwapa ni mo, mamana kag engkanto. Mana si Ishot! Lahat na mo si Ishot? Yung dotyo mo inyong at... Ay! Oh! Wait, diba? Soy! Diba ako mang ganun, higugma kay kanang Ishot? Naman! Endangered pa nagnaong. Tanawa ko na mo pala si Ishot ko, magtakilid, murag exotic. Diba ka kung saan exotic? Oh! Exotic. Ari pala ka na kumangkoy, elastic. Hoy, Taraksoy! Ma'am, Ayun, naging na akong darling, ha? ngalam niya ay, Mura ba yun siya? Pilo Pascual. si Ishot Pilo Pascual. Oh, sa akong mga mata! Oh, huwag ka malibat, ma'am. Giatay ka na nagwaya, Pilo Pascual. Taraksoy! Ma'am! Ang ako gusto! Ah! Hindi mo pangitaan ng darling Ishot! Ma'am, mo confess lang ko ni mo, ma'am, na sorry lang yung kay ma'am. Luwi ka na kay butang, wa mahibaw eh. Huh? Unsa man na? Diba ba ka, ma'am, nakita mi sa kong ex din eh. Namo ko'y uyab ta kanini. Wala ko'y labot. Ay, bawo talaga, ano magibaw? Oh, ano man? Wala ko'y uyab. Oh, si Vivian Phil. Isa na si Vivian. Ako man ang ex. Tuwag laming Vivian. Hindi ko ba'y paninda, di ka ba manukli? Ay! Taraksoy! Kailangan kabuhat mo! Ha? Hindi ka ni mo buwagan, nga si Buyaks, magsilos-silos. Ari ko diri, ma'am. Ikaw ba? Dali ba? Unsa? Niya na ba si Vivian, ma'am? Marites man ang dako. Oh! Wala na siya, imo ko nung banas issued, naikapit! Ha? Oh! Naikapit! Hoy, Taraksoy! Ma'am! Di ka masagot, ana! Ganon! Kura ang babae sa tibuok kinabuhi ni Ishot! Meaning to say, ikay gipakaslan? Yes! Hoy, paminaw! Dili ta nagipakaslan! Parehas lang giampingan, ang uban giilisan. Ay, bahala na! Basta ako, Ah, sure ko nga. nga unsa? Ikay ang gimahal? Oh! Ma'am, Ako ra ang babae nga nga unsa? Nga ba? nagpitik-pitik sa iyang kasing-kasing. Mupitik pa rito, mura naman kog minatay. Kailangan! Maayo ko mo lahat! Hoy! Ma'am, Isa man! ayaw tutulon ni mamoy. Ug mao to'y patron, murag way pista. Taraksoy! Ma'am, Paminaw na ko. naminaw bitaw ko. I miss my ishot. Ma'am. And I want my ishot here! Nga English English pa. Here? Why? Yes. Mura may piwi, ma'am. Here, here. Ma'am, paminaw sagot. Oh! Paminawa ko ba? Oh! Ngano mag-uol man ka ma'am ug mawa lang imong may isyot. Lingi-lingi po pag may time. Di ba ba ka ma'am, dugay na kong katabang nila isip sikyo. Dugay na po kong naibog nimo. Hoy! Ma'am! Taraksoy! Oh! Dili ta angay sa usag-usa tungod kay ikaw nga among katabang dinhi! Nya ikaw akong amo. Oh! Kasakit sa nimo manapi mamoy. Tinuod na dato ka publiko, langit ka yuta ko. Pero taglason na ko purgatorio ug imperno, malangit lang ko nimo. Ang pati mo Taraksoy, ay ako kughimong ang parehas ni Bibian nga imong natangit ang imong mga panabi di ha? Kamausan mo nga Ikaw ha? Yan! Ikaw ha? Dinakipan siya. Paminaw tutuki ko! Di lagi ko makatutok mamoy kay ang kuha mo vibrate. Ang akong gusto, Ah! walay lain kundi ang akong i-shoot, my love. Ma, And I want i-shoot back. Here! sige mo nag-English yun ang pag-uwi. Bisaya ka na. Only my i-shoot! Ma'am, Touches paminawa my ko. skin! Bigyo ka magdawat sa kong gugma. Dili. It's unfair. Tanawan ko ninyo, pareho tanan duwa nga natay kasing-kasing pero dili na parehang feeling. I-shoot! Sa isot. Yamon na, nabanli na. Gusto ko, imo pangitaon akong i-shoot! Kaya ang akong pananaw sa tanan si i-shoot, bisag ikaw! Yeah, kamao ginawadli mo. Wala na ba masayo? Ang gitawag sa okay. Ang isyo. Tungod kay, Ah. walay lain. Ma'am. Lalaki sa suit sa kunahulog kasing-kasing. Sige ma'am, di ba yun na ako mailog sa isyo? Huwag man lang kong kwarta, mi. Ano man? Magpa-check up ko dito sa Mindero. Pagkukuryente ka, gisulduan! Imong gisweldo, di man to cash, chiki man to. Kung di ba dal chiki, rungi. Ma'am, magpa-check up ko, ma'am. Oy. Ang check up ka! Magpa-check up lagi ko. Wala ka masayon, ma'am. Lahi na ni! Man! Lahi na lagi ni! Nano! Lahi na ni akong gibati, diya nimo. Yay! Ikaw to nagsuy ba? Di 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 suko. Di lagi mahimo nga kita! Di di gid mahimo kita. Dili. Lagi, Ikaw ah, bugo jud kay ka to nagsuy. La! Kami bugo! Balag si Ishot! Uy, kamong mga babae ba, ay mo pag-ingon nga bugo miya, mas bright pa mi nimo. Ano man? Kibaw ba ka ba, mas pinangga ming laki, tandis babae sa Ginoo. Kay nga no? Pagsugod sa kalibutan, gipakanaog mis Ginoo ang mga laki, ang gibawon duha ka itlog usa ka hotdog. Kamong mga babae, gidagak na mas Ginoo nya gibawon buwan pinikas, puso, lata-lata. Kamong mga babae, makalibog. Nga no? Oh, mga babae, maldita kayo. I want my sisyon, pero makalibog. Ang kilay, kagikagisan, iniguman, drawingan. Gusto mo imong gwapa! Guwapa. Kay ana sila ang make-up Oh, art. Hoy, sultihan di ka ma'am, depende sa make-up. Nga naman? Ang uban og original ang make-up Oh. og mag-make-up mo gwapa. O tanaw ng uban, nag-make-up di bati og naong. Dili man ang original, Ako! ang make-up di ang naong. Ikaw ba ikaw? Dili god. Dali sa ba? Hala! Ako na ba imong amo? Ngano ako imong gisugo? Isog ka. Isog ka dili. Dili. Oh, hadlok oy. Ikaw kan ko batuta buang ka kuyapan na. O sa man! Paminaw. Naminaw ko. Ma'am, Oh. kinsa man ko ni dagkong paasa, babae lalaki. Siyempre lalaki kita ko mo masa. Uy, ang mga babae mao'y paaso. Ah, Di ka mo to? dili. Oh, ito, oh, hindi ko mubos. Asa ba kita siya script? Ay lagot, ay lagot, ikaw ba? Kalma langgot. Ma'am, nakoy pangutana nimo day paduol ba? Saman! Pananglitan kini ako og patay ni. Oh. Atong ilubong. Nagbuntag lugana. Nana may buwak daan. Samot anang gitakuban. Ay! Ayaw ko kaya ka-exama na, di nakaka-kubra si sweldo, bisa 15! Wala, kubra pa, bisag wa ko'y sweldo-sweldo. Usaan na ito din? Pakaan, masag ka! Oh, nindot kay gipakaon, dungan mis iro. Ay, nagsaw mo na eh, tugi! Wasa ka maikog no, ako ni isaw sa iro, si Isyot diha kaon nimo. Totoo nga nga isaw sa iro. Kasi isyot, mahalon siya! Oh, mahalon nga iro. Nagsoy! Kami na in town! I want my isyot back here! I also listening but you cannot understand my feelings here. Kabog na gitagbag kong punchline. Sa pag-ulis. Ay! Ma'am! May pa magduwatan barko-barko! Basin, basos, bastos sa tayo mo! Ma'am, timan eh. Kasagaran sa babae akong idiwa og barko-barko, ma-inlove na ko. Tuo lang. Niundang ng gig usa. Ay, di ko gusto ma-inlove ni mo! Ah, very good. Kay plastic makuha na sa mig babae usa. Nangita na sa miglain. Hoy, Taragsoy! Yay, naninoon. Piyon sa mo mong barko-barko! Ang barko, ma'am, ako'y barko, ikay pantalan. Oh. Unya, angan sa barko, Cebu Pacific. Oy, bugo! Usa ni nga sa barko! Kanang Bibian lang! Lah, Bibian Airlines? Hoy! Ang kana Cebu Pacific ni mo, e plano ra ay! Ang eroplano na ng Cebu Pacific? Bugo, yun yung Taragsoy mo! Hindi ko maipong dyan ni mo, Taragsoy! Oy, Usa ni nga sa barko, nagbugo ni bata! Ang mga sa barko, Rusi! Lari barko nga Rusi! Ginagparo si Kuya sa bugo, magabay, Skygo, magulpo. Ala ha! Paminaw! Ako'y barko, ika'y pantalan. Okay, Tanawa ma, mahinlap ka ni. ano man? Magsugod na ta. Sugod na. Okay. Larga. Asam ka? Sunod ni mo! Wala ka, bugo! Nani pantalan mo, kuyog sa barko! Yan! Panidi maibog, ya mukuyog! Igog yung kaaning bukog! Oh, sige na! Oh, paghuwat, iya excited. Ikaw ka ni mamati. Diha ra ka, ako'y mudunggo ni mo. Okay. Ana ha? First, Oh, takilid ka man, irot rin. Nindutang pantala. Bugdo magtubanga. Hoy, Taragsoy! Ah! Bata, kitang i-shot dire! Sige lang, kay kapala ka ma'am. Igo lagi ni eskwala lagi. Oh, sige na, ay! Ay, lagi katawa, kay dito viral. Paminaw! Oh! Dunggo! Take one! Super pere! Okay! Hala! Ang patalan, mudunggo sa barko! Wapa ko tayo ma'am, bugo lang. Balik dito, balik. Ikaw ba, wait, klaro? Ako na ni Wait Klaro. Instruction! Oh, paabot dito. Miyabag na. Gadalis angkla. Ikaw na yung buwaga, buak na mo parula. O di ni kalapos, buktot. Dali, Taragsoy! Hindi rin, hindi. Handa! Oh! Super pire! Uwan sabi! Di, uwan sa... Ngano magka? Murag kang... Tiki-tiki, rege. Hala ka bugo, naipagyong niabot, gibaod! Ay, magbuot ako, aning barko? Nari pantalan, magbuot sa barko? O di ko mudunggo ni mo, kakwarta mo? Lahat sa lima? Ako'y leader kay magbuot? Dudak ka, kabuhagan ka. Sige! Dunggo! Go! Yay, sinti! Hintay, simunaw. Ang tangang lumot, buhagan ka. Hoy, Taragsoy! Lakay! Oh, oh, oh! Tayon na! Hindi na tama na, boy. Ano man? Ah, mabaw kayo, masangan. Ipadayon. Hunas eh. Oh, hunas man. Wa jud kay klaro Taragsoy, hoy. Lain na di, lain na di hunas, no? Manimahong kinhason. Ay! Ayaw pag-ingana! Ah, Pagkaw! nga naman! Di na kinhason! Nagihugas na ko, ani! Ah, usan din na? Gihugasan din na? Ah! Sure! Simutan ko ba? Si Shotra! Bugal-bugalo ni Batay siya. Lord, di pa ko na kinhason! Sige ay! Saang! Ay, paborito meron ako saang! Ma'am, at Oh. ako na nakapaso ni mong bana si Shotoy. Sige na, basta siya. Kasi tingnan mo, ma'am, Jopay. Jotay. Igo lagay. Wa jud kay sweldo na ko Taragsoy. Oh, Ano ko? sige. Mag-date kami ni Vivian! Bahala ka! Nagtukar magselos ko! Oh, ay pagsilos, bantay tayo balik ko, mamugos ko, buha ka ka. Vivian! Kung naman ka na sa agbam, I love you, Vivian! Taragsoy! Sigurado nga mabalik ka diri, dala mo sa isyon. Ako paso si sir! Dali na kay ilis ti ka isyon ron. So pa diyan! Ako, Inyong naong ba diri sa akong dughan. Sige na. lagi! Paabot lang, ma'am! Ano Wala man? ka maibog na ko magdali-dali pa yung ka! Di ba ni ma'am, matuto ka maghintay para hindi tayo maghiwalay. Taragsoy eh. Lagot yung naong Taragsoy eh. But I want my issue back. Ay, ay, ay. Ano ano ni apas man ka na ko diri nga wa man tay hikay. Darling, asa man ka gikan? Libang. Hindi ba ni mo nalipang oy gitubol ka? Ang unas unas ni kilo na. Ano man Asa man ka ka gikan? Sorry. Di ba anak ka nga magpagwapa ko para abot nimo magtinus ang kay ta. Nagluyang ko. Daghan ko gibayo. Di nga nung bitaw nangutana lang ko nimo kay tinud anay na, nangita ko sa balay wala ka ano nang nilaag mga dire. Di bitaw. Tino Jopay, Dili na jud ay pwede makita ti ka. pwede man gud na. Pero sa tinud anay lang gimingaw bi gyapon ko nimo. Pero Jopay, oo. Na mo ko'y nakadungog-dungog diri, daghan mga marites ni lugar ang inatay. Ano man? Wala ka kadungog sa mga chismis diri. Nakasakon nimo dai. I found someone. Batok ka. Ayaw ko batok ka na isot! Dili ta ka padungon la palampong. Di ba ano sinaaray ta? Nga akura ang babay sa tibuok mong kinabuhi. Ikabuhi bitaw. Ayaw ka talaga, isot. Isot ka pa ako. Nagduha-duha lang ka. Di ba? Nagduha-duha lang ka, no? No. Dai dai, istoryahan ta ka kaniyo. Please, please let me explain. Okay. I want to tell you that ay na lang, na lang. Kabaw ko. Usa lang katutog lang ko nimo. Paminaw! Kalimantan nun. Grabe lawas. Pero in short, I cannot do this anymore. Di ko gusto nga may babay kang lain. Pasaylo ako na pero wa ka kahatag akong anak. Pero, Dapat mura malit ballroom. nakahatag ko nimo. Nakahatag ko nimo sa imong kalipay tagagabi, di ba? Di-absent mo gabi. Katong mga ni aking gabi eh. Dito ako eh. I try. Ikaw dito, sir? Lupok ko nimo! Isyon paminaw, ayaw ko biyahe. So, sorry because I'm free sure myself. I'm so tired about thinking about love. But I only want you to be my husband. I want you to be with me forever and ever and always because I love you. I only want you. Isyon, bisaking ana ang imong now. Ay, saktong mo yoy. Nindot to na to. Natay. Lamok ka ba? Bakit? Wala ka kabaw, lamok kag now. naong sa lamok. Ako rin lamok ka di ako hindi mo musukso. Yes! Ikaw ra ang akong pasupsupon sa ang akong mga panig. Sabay, di ko matay! Sean, paminaw na ko. Dili ta magbuwag, Sean. Magichot para bata, Chot. Sean! Ay, kung katawi po! Istoryahan tanis Tino. You want serious? All of these years. Oh, gusto ko mo seryoso na ka. For how many years to live without me? Ay, paspasi ka mo, mo na ko, ani. For 120 years na nag-ipon ta. 120 years. O, 20 lang. Wala ka kahatag ng anak. Bao ni gipangita na ko. Asa atong itoy? Si Turaksoy ang atong itoy. Akong gipapangita ni mo, wa pa ni balik. Dako na to, dogirman to. Ito itoy, bulldog to. Paminaw, Sean. Aanin lang. Prangkahan ta na ka. Nakasa ko nimo. Nakasa ko babae niya. Nagbunga na mong sa. Sige lang, Sean. Ana sila. Pag love ni mong tao, bisan pag nakasaha siya, madawat ni mo siya. Usa dawat ka nga ni Mala ka. Pinali ni Brenda ni. Ay, ni Matiyay ha. Pasaylo ka lagi ko, pero I can explain with you that I can never, dili ko magpilastik sa imong, di ko maggusto magpilastik na sa imong tungod. Prangka ko nimo, kay mas masakitan ka. Ang gugma iyong ipugos, kay ikaw rin magkantos. Pero ang gugma, Sean, kinahanglan nga imong ipaglaban. Busa ko ipaglaban ko nimo. Ikaw ra, ipaglaban sa tika. Ilaban man sa ko. Pildi ko. Kapoy na jud ko ani si Glaban sa kinabuhi nimo, Sean. Let me thinking about all of this. I want to relax myself. I want my friend to open this free country about all the people of Philippines in history. You know that I love you in the sun and the moon. The sun and moon. You are everything inside of me. Sabay ay! Sean! No! No, no! Sean, pareha na ba nun isa nga nagkatnyel ba? O kat, o katong kat, katnyel. Kat, katnyel. Ay, ay! Di, tagais ko gigayon. Kaya ako sa tao nga, di tinuod, dili ko plastik ang pagkatao. Ang akong ipangita, bata. Nga maoy way mahatag nimo. Bata! May dagang bata diri. Di ko na, bulingot na, wala ligo. Kani kay gwapo, pwede ka to? Ayaw na kayo, kurtahan ang amahanan. Pasagdi sa kung mo relax ko. Siya nga na nangita mga bata nga ako man imong baby. Masanggang! Diba, Sean, ako man imong baby, darling. My love and everything for you in the Philippines and in the earth. Happy na po, Sky. Sa una. Pero I want family. What is the kind of family? Family. You want family. Kaya na na ako, Sean. Dali na, ato na sundan. Daghang tao, mauwaw ta. Bingito ni tanan. Pasagdis ako. Mo-relax ako. No! Pa-relax agad! No! Palakta ko kaniyo. Me and you? You and me. You want, you, I want to relax myself. I was thinking all of this. Pero Sean, og di na ka na ko. Di na ko mahimong ipapagos ang akong kaugalingon di animo. Pahuna-huna ako. Kung tahing magbuwag sa kausa, ligihang niyo na ko nimo. Unsa? Ang balay limbo sa igibaligya. Di naman na ato. Unsa mo kaya mong balay o wa mo kaya ni ato? Mapasugdi. Abo kaayo eh, gana na to, murag aso-aso. Pasagdi lang dagham sa nang lili. Isyo! Og dili na kanako. Wala man ko moingon nga dili na ko nimo. Unsa man? Nakasalan jud ko man anak ko'y baby. Ako di ba imong baby, Chut? Sa una pa taga imong baby. Karon lain naman imong tutuhiyon. Wala na, wala naman bibiron. Chut! Isyo! Hindi man. Kung mao na imong desisyon, Chut, wala na ko'y mahimo. Kasayo ako. Kundi ang dawatan ng kamatuoran nga. Wala na kamay kong ko. Og naagay ka gaba nimo, dawaton na po. Ikaw! Ang gaba! Hoy, O miguba sa atong relasyon! miguba ako. Pero ako'y kapan na itong buhang nga nga. Kusugi ka manikan ka ba? Huwag kang amaka na itong bugbog. Mao na'y lagkom na kay ka! Langkoy ka mo gupagbalay. Iapil mo ato. Sorry, pero Shot, giagi ta kung ko pag iiwan mo man ako, Oo. sana mamatay ka na lang. Oo, ngoonta ka. Diyan na ka. Tagay ko. Tagay ko. Wait, tagay. Give me a chance. No way! No! No! You shot! Fuck you ka! Di mo. Compose yourself. Dapat ang mga asawa kita'y na may karapatan. Karapatan ay sulong ang Pilipinas! Bagong Pilipinas! Bagong mukha! Hoy! Unsa! Omo ko, Mike. Why, Mike, sa ubos? Shot, di ko aning ang... Ay! I-shot! Sige na lang dyan ko nimo pasakitan. Kaysa may mga na aning vibrate man. Turagsay! Mike. Turagsay! Ika'y pakurente diri! Di ko ba yan, ani? Iles, nagmahik, Miss B. Yaya? Hello? Tara, Mike, gusto? Oh, Mike. Tara na, Mike. Gusto. Mike, ato Tara, Mike. Gusto. Mike, ra, Mike. Tara na, Mike. Las likod. Huyo! Huyo, huyo pa ka. Ikay huyo, Yaya. Darling. Yaya. The only and one. Di ko yaya dire. Ah, Saan ka? sino darling? Sisha. Asawa na ko si Ishot. Ikay ni asawa ni Ishot. Mm. Kanto ka na ilisa nga putero na nimo pagalandaya. Landay, kabuo ko ano. Landay ka ng... Kanang lusang. Salamat, ate. Gata, TF na ko, sundan din. Sige lang kog landay. Bahala na landay ko. Basta di parehas nimo. Nang og lagay. Ako nang og lagay. Kanto ka rin ilisa nga simba na ka dero sa kong pahayang. Hayang! Ah! Anong man ko nimo ina? Hayang raman di ay. Performance sad ta. Wa man ko nimo gi-uniform. Aw, gi-uniform di ay. Ang mo na na di ay nga asawa man ta ka dapat buhaton man tanan para simba na. Ibuhat ako ang tanan. Tanan, tanan. Sige. Sultihi ko. Nganong ikaw ang gipili ni Isot. Pili na ako. Natural kay mas sexy ko ikaw Luciana. Sexy. Ikaw? Nagpabaya kasi mong kaugalingon. Walang ilisan kasi mong bana. Sige lang. Basta dili ko kapit. Kay ang kapit murag ipoksi. Dikit. Dikit. Pero murag Kami kwaknit. Tanawa ng porma ni mo. Labaw pa sa kwaknit. Napay buhok murag ungo. Tragso yan eh, kulot-kulot kong buhok. Tera! Kinsa mo ito hana? Perte ba? Murag kapreo? Yatis na! Ah! Hoyo! Ikay hoyo ka na restaurant makadere! Yun, iyo po, hindi ko masud ako may gwardya. Mao man akong amo. Ikaw ni gwardya diri? Ma'am! Dali, ma'am. Kinsa ni Bayana? Mao na, mao ni, Soy, kabi mo. maong ano na, kabit ni Ishot. Hala, mao na ni kabi! Abi na ko kwak ni! Kasi kwaknit, tarong-tarong ako, ha? Ay, pag minalbita, ha? Okay nga naman eh! Kibaw pa ka nga pinangga kay tunong Bayana. Ano pinanggana ni mo? Ay, nagpanas na masay. Ano eh? Silot mo buwangan ka. Nga nang hambog ka? Tanaw nga na gano? Mas dako pa mga ng armas kasi mong lawas! Kita rin ka sa mas. Kung muli ka, kagwanta ka ka. Palili ako na ko? Bughat na buwangan ka. Ah, pera? Dili kay siya, ratol ka ni siya. Ay lang katawa, kay nang drama po ta. Hoy! Kamo magkapit baga kay Mugaw. Tako pa. Why did you enter the kingdom of the legal wife? Ah, pera? Mas pagkakagdagway! Mas pagkakakilay. Kanang mga kabit! Oh! Mura mong China phone. Na! Hala kami, Nindot ka, o postura, pero low quality. Aha, kami low quality. Low quality. Kaya ikaw nga sa mo na bogan kasi pa nakalaw performance man ka. Sige lang! Kamong mga kabit, grabing imagination! Kay musod na mo sa among relasyon! Natural mo suot ko kay ikaw nga asawa kay tayo. Ikaw kabit! Sige, ikaw na sa... Ikaw kapit! Kini asawa! Nga, Unsa gid sunod? Ma'am! Oh! Dali ma'am. Ay ni pasakit ya. Sige na lang Ma'am, di siya. ko gusto pasakitan ka. Sige na lang na siya. Di lagi ko gusto masakitan ka. Kaya kung masakitan ka, masakitan sad ko. ah, morning laban-laban ka ng bayhana. Pinaibog tayo ka. Magbuot ka nga ibog ko niya. Asa ba ka nagtudlonan ko dire? Wala bang microphone? Ate, kamong duha, mga pagkadyo kayo mag-ilong. Hoy, bahalag bagang ilong. Kamo ang mga kapit, kamo ang mga babaeng katul. Kami katol. Bahala katol, basta lamin. Nood lami, pero bili. FYI lang, kaming mga kabit pabili-bili pero maay kipili. Ay, gipili kay dagkugli ka. Totally kay tungod sa mga banang putakal. Ang bana niya, di man nabutakal si Isyut. Unsa man day? Suhi. Susuhi. Oh, ang ikog na hiwi. Ma'am, patinta na ni ma'am. Turagsoy, sige sige na na lang no, lagi. Nalawin ko nimo ma'am. Kini magkabit mong gara na kung kamong asawa mapanugdaog. Kada tayo mong para sa isyot, wa man ko ni klarong baruganan. Pagkasal ninyo ma'am, si isyot mo na ang haligi ng tahanan. Ikaw nga asawa, ilaw ng tahanan. Ang kabit? Emergency light. See? Mas gamit ang kabit kaysa asawa. Unsa ang kabit? Gamit. Paggamita ko ba? Ay nakatong. Yan! Ikaw ka rin, pundir ka buwangan. Pera, suwaye ko na! Dagko na ba ni fuse? Ah, ay timog plangka. Agoy! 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 Di na rin paspasag eh, muundang sad na eh. Mag-hire na putaan eh. Ayun na, ay pundang ha? Oh, ay undang ha. Ay tagas isyo. Padayon ta. Ay, ilan man ning mapriso. Hoy! Oy! Turagsoy! Dali ma'am, dali ma'am. Yatis na. I can't do this anymore. Ma'am, ay sig English kay Bisaya dili ha. Ma'am, Oh. patin ko rin. Pero mapriso ka. Ah, ikalay angkong. Ah, agoy Uy, angkon, ikay patayo. Hoy! Ah! Kamu mga kapit, wa mo'y lunas, kalibutan kay kabungkag mong pamilya. Ano? Sa labot nimo? Madato si Lamot, ako'y mukutlo sa imong kinabuhi. Tira imo kong patyon? Padol! Oo. Oh, so kitag patyon, mupatuo. Pusilong tiga! Basta! Ma'am, ay ko pugni. Ayaw ko pugni, ma'am! Oh, dili! Mamar gani. Unsa tayo niyo, ipugngan ka? Ay, lagi kay mo vibrate. Hoy! Ay, katawag kay patyon tiga! Ma'am! Oh! Saksi ka, ha? Saksi ka, mapriso ka. Pusilong tiga! Sila! Bugo ng operator. Gibulot pa manong pa magitiong. Robot ha! Ugma, mag-practice na ha. Kawawa na ma ha. Nani mo buto, maagtag ng Ginoo. Ining ana dong ana, buto. Balik, balik dito. Dito. Ayaw, ayaw, alihin ninyo. Ana. Hoy! Patyon tika! I-timing ko nga. Pusilong tika! Oh, sila! Timing ah. Ah! Hoy, hinampak ka naman ng tika! Ikay-drama dire! Hinampak ng operator, magbubuo ng operator. Action na! Hoy! Ah! Patay na ka! Wala! Mutingog pa yan eh! Ay, patingog ah! Ah! Bugo pa yan, ang muling kayo, bisig mo yung banlo. Ay, kasi bossing sa kanila! Tawag ka imong kapit! Oh! Huwag ko mahadlok! Ako sila ko, og kinahanglan ni nagabot sa akong kabit, mabungkag ni mong lawas! Ay, ma'am! Ay, kahadlok, ma'am! Gusto nga! Ay! Masakit na. Ay, sa di mo na ba, oh? Uy! Pwede pa ka ikaw, ay! Ang baki mo lagi na! O, niyara ka! Oy, di pa ka, oy! Duha! Hoy, kanor, wa kay talent fee, ha? Itsa-itsa! Ang grammar, mga oy! Hoy! Dali! May issue! What are you doing, my wife? Do you hurt him? Ah! Ah, ay sa ma'am, ako ito, ma'am. Giunsa ninyo ang asawa. Mi tume. Ako man imong asawa, Sean! Kasi siya akong gipuli nimo. Siya ay imong asawa, dara niyong anak. Da, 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 saka pa, saka pa. Ano yung true ni Paso? Nindot na siya kay ilogon sa audience. Kidrama ng bata. Manginatay. Apil o bayan, itaka uli o buwa nga. Hoy, kunya, wag kami mahuman. Giunsa na ninyo. Wa mo na lang unsaan, sir. Si ma'am sila, iyang giaway. Huh? Dali! Ipagsuda ko dali dali gikulata ko nito! Ako'y gikulata! Wa mo na kulata, agod. You're not allowed. No! Mapriso ta. Apit na. Mudalaw me. Akyat ka kumba. Yatira! Agay! Agay! Ay, sa! Eh! Giatake ni. Hoy! Kabalo mong mabdos ni ginaugdaog ninyo. Mas Giunsa ba ka? Darling! Oo, darling! Mura yung itoy. Darling, kulata ko lang daot, darling! Kagamay glawasan eh. Ayaw! Ayaw maginana. Kay babae na ko, dili ko sukol. Ako'y ato banga. Di ka mo karag pangulatag babae. Wa man ka mo ingon na armas. Pero taon-taon na. Hadlok man ka! Mamatay ta. Ay, kapil-pil, takan ka. Hoy! Ha? Mabdos na! Buntis siya. Wa ka maglibog, ma'am. Tanawa. Kanang babae na mabdos, isot mo ni burot. Uli kitawag ka pasalod. Ay, sorry, dili pa na ni Borot. Sorry, pero siya nagipitik. Siya akong giingon nimo. Ma'am, hangiwa ma'am, biyaan ka, hangiwa. Shoot. Issue. Ano naman, ko sa iyo na chow chum niyo. Ay, chu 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 chu. Unsa man Taiwanese na ni? Shoot, di ka naman ay ko kasayot, biyan, shoot. Bagran lang, bagran. Ay, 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 gilaw, gilaw kayo. Lantay kay. Sa, eh. Shoot, shoot, paminaw. Paminaw, uy. Paminaw eh, wala ko natahay. Tanawa ka na, pinat. Tawag sa. Wachili, way kali. Tawag sa. Tawag din niya, uli nga. Ay, bahala sila. Ay, sila na. Namin siya, umatuli. Tawag sa, mga bakit. Chachay! Tapag chachay! Wasul, wasulti. Pikamawa. At abi nyo, way kali. Way kali! Way kali ko. Ganyan siya. Ay, siya. Uli siya. Ito ni saya. Ano siya? Chachay! Kamara! Wala dyan mong mga kulukon nagka! Lukoy. Waya bagam. Ay, wala sa. Hinaya na! Hinaya na ang humba. Di ako mayabo. Nagayo ko nitong boss. Mayabo na sa pao! Di ka malayas. Ihat na ganang. Eh! Bautay! Ay, susu! Sa tilang ko! Bautay iro! Naman, eh! Chanchay! Exit! Shot! Ay, naman! Shot! Ma'am! Tingnan ma'am, gabaan na na sa puhon. I-shot! Ingna ma'am, gabaan na niya kapuhon. Hoy! Pohon pa man! Dugay pa na! Manlay, ugma! Sige lang, kay ana man na ang sili. Ang Ikaw, murag sili! Ang imo espada dili! Hindi na sili! Sa man ka! Tamatis ka kuyot! Nanahoy sa Bombay sa halin. Murag ang kamatis, nagdos na lang! Ikaw, Luya! Abot na lang masala eh! Ay, kulaway, carrots! Hindi mo na carrots! Hindi mo na carrots! Gabi, gitungkong! Pero niabot na ko sa sili! Litsi! Ang ka na! Atong ni utan! Ikse! Uli, uli! Pachot! Ano ba, chot? Linugaw naman eh! Wala na ba magkailhanay ano eh? Niabot ka kagbatsot! Shot! Patsoy! Shot! I Ikaw ay want you! repolyo ka buhanga ka! Babay basuhin! Pag-trini pa! Resulta na! Dugay ta humana ni! Babay! Litsi! Babay basuhin! Away! Limpura! I-shot! I-shot! Hoy! Ako na! I-shot! Sigayro yan! Sigayro! Bumbiro ka ba? Na! Bumbiro ka ba? Baki! Hindi sa ubi! Na! Hindi na lang, masirin pa. Buwan naman yung agas. Lunok na na! Nako na! Ma'am! Alam nila ma'am! Alam mo, wapang matay! O nalay ka matay! Wapang matay! Hoy! Kay! Hoy! Hoy! Mana mo? Hoy, ikaw kapit! O nga, Kabaw ka? ikaw nga naman! Kabaw ka sa ko ganahan mga pi! Unsa man? Sa imong lamay! Di ka himo ang lamay? Tanawa ba ko na magpamangit mura nagpatay? Isa! Isa! Siste! Log! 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 Pat! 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 Hey! Ni Apay pa, sigway kwarta! Hoy! Oy, mga karon kay mga tulo mo kami na-shot? Nangutana, me! Ingan ko! No, manabi marites. Mga bagay jud mo. Bagay me. Ew, I don't want Ragsoy. I want my I do want the Ragsoy. And who you want to? Do you want me? No! If you eat this, yeah, come on. Naong mo! Ragsoy. Ikatawa. Split ilok. Ano mo ginawa na yung ilong? Magkatawa rin baboy, oh. Amo pagtulog mo puro mo mga kulokon lagka. We are not kolokoys. Unsa man mo? Buing-buing. We are not Kolokoys! Na! We are the fighter, the ghost fighter! And you are Dennis! Dennis Padilla! Ala, ako, Dennis! Katawa ba taguro? Lakaw na! Pagtulog mo ha. Na, asam ka? Nilakaw na si Isyot, imong kabet. Mo, atas na ko ni Isyot. Yeah. Bye, Teresa. Yay, bye, diretso! Magpaturja ka! Ragsoy! Naon na si Ragsoy. Kato, kato, kung gitudlo ni mo, auto ha? I don't want this. Ngano man kita. Ngano man yung kita. Kita mga tinag-anay nga mahigugma. Ngano kita man dyan ang binuangan. Ngano man na. Ngano man na. Okay laing gipangandoy sa Ginoo kundi mahatag ang tanan-tanan ni Isyo. Kinsa nalay kinsa nalay mo amahan sa akong anak. Mabdos ko. Wala na ako nasulti ni Isyo. Ragsoy, Ma'am! ngano man ka? Nihila ko, ma'am! Ngano man hila ka? Wa may eyes! Bakit kinigway eyes? Ragsoy ka po ka nihila dyan ko. Iba ko nang nihila ka! Ragsoy, pahit na ako, bigay. Gusto na lang ko ka magpakamatay tungkol sa namin, Sean. Magpakamatay ka, ma'am? Muinom ka? Muinom? Mainom rugby, pero magpakamatay. Muinom ba ka? Oo, Sean. O, palit imo. Di ba, gisultuan ka, sobra-sobra. Mauta to kong amot. Muinom dyan ka, ma'am. Tungod kay sakit kayo akong dughan. Ma'am, sulti ko nung gisakitan ka. Nganong gisakitan ka? Gibiyaan ka sa mong bala. Dawata! Inaanam na kami niyoon, God. Nahigugma ka, gibiyaan ka. Di ba ba ka nako? Nahigugma ko nimo, pero ako nimo pansina. Kay mo, di ko ganahan nimo kay mura abnormal. Tarong, wapo man di ay ka turagsoy. Yay! Nagwapo na ko kay hapit naman ting sweldo. Hapit naman human siyo. Ay sa! Wa palagi ko. Siya no? Ano ni sakka naman sakka? Ay sagot. Ma'am, palayo. Ikaw ba? Nisod ka. Delikado mag-uwan. Galok no magugagbuwan. Tanawa si Magkanor Suhi. Na, usari lang kay. Misakam ko wap pagkatuga. Kanan, amo lang ang iyo sunod. Magkasyumig balik din eh. Abunuhin gini ninyo ang area ha. Bahaon na din eh sa kuan buntog. Tanawa, gabi gauwan. Na niluto ang bukong. Sorry, din ni bukong. Putot. Turagsoy! Bakit inanay mo pala? Where is my arms? Mas! Sige! Where's the button? Kalima na daw. Nahubog yung mga Kape Pila na ka ni bunol? Sabot ni konsyal isa, idol, kada bunol 5 kanor, ang bunok tag 100. Balik pitungan. Kapila tong hapak. O, ikalupak. Ay! Saan ka balik? Magpilatyan na tayo. Oy, shot! Ano, ma'am? Para mahuman na ning dramaha! Alsaha, alsaha! Ay, isa-isa, ayaw kay palabig paduol, kay maglibog tag-asay microphone. Patay! Hoy! Dali mo! Biyara ka mo! Angol! Hala, danlako ni Ugma! Ah, nabasa ang lagay! Tumo! Ikaw! O ni nagkapit sa imong asawa! Ibaw ni ako, gagapit na siya! Wala lang sa mo, Prince! Lamihit! Amin na ba akong asawa? Huwag matagba sa tumboy, di ako unggoy! Patay ang share niya. Pamatyaw sa mundo. Ano ba? Imong asawa! Ikaw sa kabalo ko nga nanguyab na imong dugay ra. Oh, og si Turagsoy, ang ni-heal sa akong broken heart. Oo, sa walang broken mind. Ano? Ano? Duha, duha na ikuwag! Duha, duha na ikuwag! Sinti-sinto sa gininon! Okay. Duha na lang! Unsa ba, ma'am? Unsa ba? Sultig lang, ma'am! Yate ra! Si Turagsoy! Ang nasagop! Uy, hawa sa oy! Ang wasa! Karon maganda ka show! Balik! Ay! I-shot! Paminaw! Aron masakitan ka! Sama sa imong pagpasakit nako! Sakit kayo! Si Turagsoy na ang akong pilion! Sakit! Over! My beautiful! Beautiful! Purifier! Puli, puli! O duha na lang! Sana lang! Sana lang! O kaniba! Si Turagsoy! Paminaw kay importante kay responsibilidad nimo. Si Turagsoy na ang mga mahan sa anak nga akong gisapak. Buntis ka! Oh! Ano ni ka bukas pitos? Hindi mo ko ni Petos! Inon lang! Wala, wala na. Patay, patay! Unsaon eh? Pasaylo! Sa ito ba? Mamatay ni! Patay mo! Ilig buto, patay ni! Unya lang, embo ka to dito. Ihatag na subuhan! Ito malikot! Hala! Ang kamsito sa patay-patay! Nay armas! Kundi pa yung hangrinin! Sobra lang usa. Alkansi tas patay-patay! Kani mga naong nga murag kalansay! Yate na! Pusilon ta mo! Patay ako tagay-tagay. Panganguna! Pangunas! Imaloy! Sige na, shot! Alas 12 na! Wa pa kayo mamatay, lilig ang lamay. Tagay man tinali ang buwanga ka. Pamusilon ta mo, patay mo na. No! Buto! Pasaylo ako. Mamatay na mi. Aniya! Ay sa, siloin, mo pa'y namatay, gani na banhaw. Ulo na. Larga! Nigara. Ha? Tataga ka pala. Ha? Ha? Ay, buto! Buto! Ah! Hoy! Dali! Pusilo na to sila, ma'am! Ganon! Patay na gid mo! Inig buto, patay mo duha! Ah! Pa! Ay sa! Bugo! Usa na pala! Duha, duha na igo! Puli-puli mo igo! Inig buto, patay usa, sunod, patay usa! Ano? Ah! Pa! Patay ka kanon, patay ka kanon! Patay, patay na, patay na! Patay na ka! Ah! Ah! Pause! Pause mo na mo! Patay sa tamang! Patay na! Ah! Ah! Sila! Kamo, inigbuto, patay sa duha! Ah! O, daghan ang buang! Daghang salamat! Advance Happy Fiesta! Thank you so much! Salamat, salamat! Bye-bye! Happy Fiesta! Thank you! Kapuya trabaho, may script!